sulat ni San Pablo sa Roma. Okay. 14? Nagingon man tadi pastor sa Roma 1:8 nga ang ilang pagtuo mo kaylap sa tibuok nga kalibutan. Okay. Unya dire sa Roma 16:16 naging igsoonay man sila sa halop sa mga igsoon nga Iglesia ni Cristo. Ako pangutana pastor, ang ato ba ning tinuhuan nga SDA ning pangumustahay nga gisulatan ni San Pablo nga ang ilang pagtuo o kaylap sa kalibutan nga sulat mo na i-address nga to sa Roma? Okay. Palihog ko og patinaw pastor. Okay, kani igsoon ang nikailap ani dili ang simbahan. Imo kini siyang basahan igsoon ha. Usay ang kuno maguni nga simbahan dili man ang simbahan ini kailap ni igsoon ang pagtuo man hipistisimin katanggilikay kay hulot tukus mo mao ni pagasulti anis Griego. Atong tanaw ni igsoon ha. 1:8 sa Roma. Okay. 1:8 sa Roma nagingon diri. Una sa tanan, magapasalamat ako sa akong Dios pinaagi kang Hesukristo tungod sa kaninyong tanan kay ang inyong pagtuo nadungog man sa tibok nga kalibutan. Ang nadungog igsoon ang ilang pagtuo. Wala nadungog nga ang simbahan ginganlan o gibutang ngalan sa karatula, dili na mao ang nadungog. Ang nadungog ang pagtuo. O ang Roma 16:16 igsoon, nangumusta ang mga iglesia ni Kristo. Unya unsa may iglesia, mga tinawag. So sa ato pa, nangumusta ang mga tinawag ni Kristo. May nga tinawag meaning mga tao. Dili ingon nga gitawag na tong building na sigsa. Anong mga tao na igsoon? Kung imo basahod og sumpay sa Roma kapitulo 16 bersikulo 5, wa nagisgot og building. Mga tao ang gisgutan niya na. For example, 16:5, ipangumusta usab ako sa iglesia nga anaa magtiguman sa ilang balay. Iglesia nagtigom di sulod sa balay. Nya kung ang iglesia building pa, ang building isulod sa balay. Mo na nga pag yung nga pagpangusay ka mo mga iglesia ni Kristo, kanang iglesia meaning mga tinawag gikan sa Greek word nga ekklesia. So mo na ingon diya nga pagmusta ka mo usab sa iglesia nga anaa magtiguman sa ilang sa balay. Meaning to si tao ang gisgutan diya na sulod sa balay. Buti na salamat sa imong pangutan na Igsoon. Lipay ko nga nanawag ka, mao ka to si Brad John. Okay?